Once again guys, welcome sa ato ang mga motivational story o gitawag nato sa Bisaya og mga sambingay o dagko kini og mga lesson nga ato makuha nining atong mga sambingay. Guys, daghan na ta mga sambingay. Kung doon na kay time, paki-visit lang sa atong mga videos about sa mga sambingay. So karon atong explain o nakita sambingay may tungod sa faith without work is dead o sa Bisaya pa patay ang pagtuo kung wala kini mayong buhat. Okay? So mo kini ato ang topic ug niini nga sambingay para mas masabtan nato inani ang senaryo sa maong nga sambingay. Dunay usa ka village nga duol kayo sa suba guys. And kato nga village pag abot sa kusog kayo nga bagyo, ulan, baha, nalunupan ang maong village tungod may patag man siya. So ang mga tao dito may iwas na or may bakwit na sila, pero dunay usa ka tawo nga wa gud siya mobiya sa iyang panimalay. So matud pa niya nga di gud daw siya mobiya sa iyang balay tungod kay aduna say pagtuo nga dili gud siya pasagdan ug dili gud siya biyaan sa Ginoo. So naara sa sulod sa ilang balay while nitubo ng tubig, and then dunay usa ka bata nga ni adtos maong panimalay kay nasayod mong bata nga naara gud siya didto. So gi-invite ang maong tawo nga, "Nong, pwede na ka nga mugawas ug muhawa na ta dinhi kay nagkadako na nagkataas na ang tubig." So wala gyud mo gawas ang maong tawo. Niyon ra ang maong tawo nga, "Dong, pasensya na, dili ra ko mugawas, dili ra ko mo evacuate kay nagsayod ko nga ang Ginoo, dili ko niya pasagdan, dili ko niya piyaan. So pwede ra ka makapahawa na dong." So muto nihawa ang bata, and then pagkatiud-tiud nitaas gyud ang tubig, nga nasulod na sa mabalay, nasulod na sa kwarto ang tubig. And then nagpray sa Ginoo nga, "Lord, nasayod ko nga ang imong mga saa, di ko nimo pasagdan, dili ko nimo biyaan." Karon dunay bangka nga miadto sa maong panimalay kay nasayod tong maong nagbangka nga katong maong bata na nugilon dito nga naapag yung nabilin nga tao. Sumuto giadto sa nagbangka, ingnan nga, "Nong, pwede na kang mo sakay sa bangka, mo gawas ka diha kay hapit na maabot sa kisami ang tubig." So niyo namang tao nga mora gyapon ang tubag sa mong tao nga, "Dong, dili ko biyaan ug dili ko pasagdan sa Ginoo." So agud siya mo gawas og tuod man nihawa na lang tong nagbangka, and niabot sa point nga niabot na gyud kisami ang maong tubig. So wala na siya kapunduhan sa sulod sa panimalay. Busa ni gawas siya ug dito siya sa atop ni Tungtong. Still nagampo og gyapon siya nga, "Lord, save me. Luwasa ako nining maong trahedya kay nasayod ko nga dili ko nimo biyaan ug dili ko nimo pasagdan." Pagkatiod-tiod aduna helicopter nga nagrescue kay nasayod sila nga naapag yung tao dito nga wala pa po, naay mga tao pa nga wala pa gyud nakaikyas. So gituntunan sa PC sa nagkuan sa helicopter ug giingnan siya nga sakay na para nga maluwas siya, ibutang siya sa lain nga lugar nga safety. So katong maong tao maura gyapon yang tubag nga, "Sagdi lang, di lang ko musakay kay nasayod ko nga di ko pasagdan o biyaan sa Ginoo." Niabot na lamang ang panahon nga ginibiya na ang helicopter para mag-rescue sa lain. So siya na lamang usa hangtod nga nidako na gyud ang tubig, nilapaw na sa atop, hangtod nga nataupan na gyud ang atop ug siya pod nga tawo naglangoy-langoy na siya sa lalom kaayo. So before siya naglangoy niingon na siya sa Ginoo nga, "Lord, ngano man gibiyaan mo ako, gipasagdan mo ko sa maong trahedya." So hangtod nga namatay tong maong tawo nga wa gyud siya naluwas, wa gyud siya na save. So dinhi lang takutob sa atong sabingay guys. Yun ani ang senaryo sa pagtuo. Patay gyud ang pagtuo kung wala kini maayo nga buhat. Okay? Matud pa sa Santiago 2:17, ingon niini ang pagtuo, patay kini kon dili ubanan sa buhat. Diba? So ang lesson nga tumakuha sa mong sambingay nga bisan tuod og nagtuo siya nga ang Dios dili siya pasagdan, dili siya biyaan, pero adunay gipadala ang Dios, wala siya mubuhat. Okay? 3 times nga luwason siya
dunay mga tawo nga gigamit ang Ginoo para maluwas siya, pero wala siya mo response sa tubag sa Ginoo. Dili man gud ta siya pasagdan sa Ginoo. Tulo ka higayon nga wa gud siya pasagdi, pero kay siya man ang dili mo dawat sa tabang sa Ginoo. So mao ra hinungdan nga siya namatay siya, di ba? Sinani usab sa atong kinabuhi. No daghang mga Kristohanon karon nga nagtuo sila sa Ginoo pero wala makita sa ilang buhat. Okay? Dili makita sa ilang buhat nga nagtuo daw sila sa Ginoo. Igo lang sila nituo sa pulong sa Ginoo, sa mga saad sa Ginoo, sa mga nakatunan nila sa pulong sa Ginoo, pero dili nimo makita sa ilang mga binuhatan. So faith without work is dead, di ba? So daghan ang mga tawo nga gipadala ang Dios para matabangan ta. Daghan ang mga tawo nga gigamit sa Ginoo para mag-remind sa atua, magwali sa atua, pahinumdom sa atua sa mga pulong sa Dios. Naara na sa atua kung dili ta mamati sa mga taong gigamit sa Ginoo. Okay? Kung dili ta mamati, dili ta musunod sa mga taong gigamit sa Ginoo. Nagtuo ba ta nga ang Ginoo manaog para luwason ka? No. Ang Dios mugamit siya og tawo. Okay? Mugamit siya mga mensahidor para sa iyang pulong. So naara na nato kung dili kita response, dili kita mamati sa gipadala ng mga tao sa Ginoo, di ba? Katong maong sambingay, gipadala na siya una bata, ikaduha katong nagbangka, ikatulo katong nagalikopter, di ba? Mao na to gigamit sa Ginoo, pero wala siya kay nagtuo siya nga ang Dios gud mismo ang manaog para muluwas niya, di ba? So faith without work is dead. Okay, timan-in ang mga kaigsuonan. Muna nga kita karon nga isip Kristohanon, dapat ipakita nato nga dunay gud tay pagtuo nga naagyoy resulta nga mayong buhat. Ang pagtuo mo resulta ka nagmayong buhat kung tinuod tang nagtuo sa Ginoo. Pero kung igo lang tang tuo-tuo, kabalo tas pulong sa Ginoo, tuo-tuo lang na, so dili gyud na mo resulta og maayo nga buhat. Tuo gyud, dili kay tuo-tuo lang. Okay? So dinhi lang ta kutob sa tong sambingay, and hopefully nga nakahatag kitag dugang mga lesson nga pwede gyud ma-apply sa tong kinabuhi. And ayaw kalimot sa pag-comment kung naakay nakatunan, kung na-bless ka ning masambingay, paki-comment lang. Ang guys, be sure nga nakasubscribe ka para updated ka sa daghan pa nato mga sambingay. Okay? God bless and glory to God. Kita-kita na punta sa next sa mga sambingay.